Hello, may muntag sa inyo tanan mga kaigsunan no. Kumusta naman mo diha? Ako diri sa akong balay sa akong busing. Kay noon sa namin taon ning atong panahon karon nga na peace out na ning mga salakyan kaning mga traditional nga kani akong gidalang traditional. No, na busa karon na ako diri sa akong balay sa akong busing. Wala makubiyahe o basig karon pasunod adlaw mangita kog o sa trabaho diya kay siyempre may edad na ta no karon pagsunod adlaw mangita drivean no mga kaigsunan no. May i-share lang ko ninyo no kay wala man koy naram ko diri sa balay gupong-gupong ko mintas ko pungko ko may i-share lang ko ninyo. Ako i-share ninyo mga kaigsunan tungod ning kining tungod ni atong mga kaigsunan nga mga lain-laing tinuhuan no na kung kinsa gayud ang tinuod nga tinukod nga simbahan sa atong Ginoong Hesukristo no kada scroll sa akong cellphone na diha makita nabusa nag-vlog na lang po kog ginagmay God no kung kinsa man kadto makita ni akong video karon no ang kining atong mga kaigsunan no ang mga Iglesia ni Cristo, Sabadista, Born Again Christian, Catholic ug uban pa mga kaigsunon na nato nga nagkuang gid sila nga sila gud kuno ang tinuod nga sugo sa Ginoo nga sila gud ang moadto sa gingharian sa Dios tungod sa ilang gibasa no ko ang ang uban pang mga tinuhuan gabasa pud sila ug uban pang mga kaigsunon nato. Sa ako lang kabayan mo dili gud mo magdaog kung kinsay gyud magdaog ninyo kay kamo mga kaigsunan no gabasa mga Biblia dili gyud mo magdaog kay puros kamo gakupot og Biblia no. Sa akong kabayan lang usara gyud ang kaluwasan para moadto ka sa gingharian sa langit no. Sa akong kabayan lang bahala mo mo sa ka usara ka butang mao ang gugma kay ang gugma naa naman tanan diha no. Kung may gugma ikaw maginhatagon man ikaw sa mga tao nga way makaon way mga sinina mo share ka man sa imong mga blessings no kung may kaya ka kay nga atong panahon karon puro naman mga daghang bitaw karon mga nagutom walay mga sinina kinahanglan kana sila dapat natong tabangan maginhatagan ikaw. Kaduha mag-preaching ikaw sa mga tao nga makailan ni Jesus Christ mao man ang sugo tudloan mo sila parte ni Jesus Christ no. Kung may gugma ikaw higugmaon mo imong kaaway labaw pa sa imong kinabuhi no. Gugma kaya abi niyo makiigsunan sa panahon ni Moses. Ako talagsar kung basa Biblia kamo nagabasa mo Biblia may sugo man dito nga pulo ka sugo no. Kinahanglan katong pulo ka sugo tumano mo jud sa panahon ni Moses. Unsa toy pulo ka sugo dili ka magpatay dili ka magpangawat dili ka mag-ibog sa imong isig ka tawo ug uban pa mga sugo kinahanglan katong pulo ka sugo tumano mo jud no. Karon sa pag-abot ni Jesus Christ sa atong kinabuhi sa panahon niya katong pulo ka sugo ni Moises sa una sa panahon ni Jesus Christ usa na lang kasugo mao ang gugma mga kaigsunan. Love is the way go to heaven mga kaigsunan. Si Jesus Christ gilansan sa krus napatay sa krus tungod sa imong sala tungod sa akong sala tungod sa atong mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod namatay si Jesus Christ tungod sa iyang gugma mao na ang iyang sugo karon isan lang gugma maghigugmaan na kita tanan atong tabangan atong isig tawo nga walay mahimo nga kubos ang mga buta ang mga bakol ang way sinina no ang way makaon kan importante ug mga preach ta parte sa Ginoo mao na ang sugo
gugma. Kung ikaw man nag-iung ka nga mo ni ang tinukos nga simbahan sa Ginoo nga maluwas, ug kinsa pa atong Ginoo mga kaigsunan diha nga gianiban sa ubang mga sekta, no? Mga kaigsunan usara gugma. Kung may gugma ka, naa naman tanan diha. Mao na ang number 1. Kung gusto gid ikaw moadto sa gingharian sa langit, gamiton ang gugma. Paghigugma sa atong Ginoong Kristo, paghigugma sa atong Ginoong sa atong mga kaigsunan nga way mahimo paghatag. Mao na importante sa tanan. Busa kani bang nakabasa ko sa inyong mga social media, tan-aw lang ko ang usa mo di na mao o mabasa sa Biblia, ang usa po di na mo mabasa sa Biblia. Dili jud mo magdago ng mga kaigsuonan kay kamo puros kamo gakupot og Biblia, no? Por iso sa akong kabahin lang usa ra gyud magkaadto sa gingharian sa langit, gugma. Kay si Jesus Christ gugma, no? Mo na ako i-share sa inyo mga kaigsuonan. Daghang salamat ha. Thank you.